Ano kami pa itan iti anak ko, nanang? Pinanawan na kami ti amana. Ala, di ka nagsagit, Judy. Di mun sangitan ti awan serbi na nga ama ti anak mo. Ti anak ko ti pampanunutek. Kaasimat, awan madakkelan na nga ama. Anyat mabalin mo ngay, no talaga nauman ka na kayo. Nakasapol siguro manan iti sabali ang babae. Talaga ang babae, ruday jay alalaki. Nanang, Malala, di ka madanagan. Taaginggat ka ba ulak, tumulong kada kayo, iti anak mo. Saan kayo abay-bayan? Kat ag tinulong ta, anak ko. Juday, agrubwat ka. Rubwatam ti anak mo, tamapan tayo ijay ili. ni, hanya taramidan tayo ijay ili. Umay naktulungan nga aglako ijay pwesto Tasabado ita. Ado ti aggatang no kastoy nga aldaw. Imbag no saan nga agpapaanawat anak ko ijay? Ay saan? Tada tay basit pagay ayaman na ijay. Adata mo't amang bantay ken kuana. Nanang, Di ka kadi agsadot-sadot. Masaapol nga aggagat ka. Tani, agmay-may sakan amang biyag iti anak mo. Pinanawan na kayo kaengarudon ti ama ti anak mo. Uray ko man umangtod iti suporta ti ubing. Agam saan met. Takasano, nagadumot ti putot na suportaran na. Hanggang malala, baybay amon day dya tao. Nalan, agrupot kayon. Tapno makaado tayo, anak ko. Nung napaturog mo ti ubing, umay naktulungan dito yun Oy, Judy! Na, maturog ka matad! Wakaturturog ak nga ron, nanang. Ay na, bigbigat ngam kasta ti jar mo. Ay na, bumangon ka dita, tao may naktulungan nga agikilo kadagiti nateng tani, ado ti aggatang. Uwan, nanang. Sagmamano, ti may sa kilo nito yung okra manang. Ay, 30 day tamay sa abandel, sir. Manuti alaan nyo. Sige, ikan na kiti upat a bundle. Sige, mabitlaing, sir. Nanang, anya taramidak. Ala, tulungan nak amang ibalkot itigat-gatangan ni sir. Ay, o damat napintas sa balasa nga kanwa manang. Anak mo? Owen, sir, anak ko. Sige, agsubliak to manan. Manipulita, dito yun ti paggatangak itinateng. Ay, nagmayatan, sir. Nagngmaw jay imbaga da jay alakay, anak ko. Agsublinto ka numanan nga umay gumatang itinateng alakot, Uwan, nangag ko, nanang. Ay, mayat sakit to'y blouse ko ita, Ha? Anyat kayo tiyo asawan? Bagbagay ko nga minto'y blouse ko ita, anak ko. Iso nakayawan siguro day jay alakay. Ha? Madlaw nga ada kabaulan na itibiyag, anya. Uwan nga ron. Asino nga taday jay, kan taga ano? Njak man abo. Taga dito'y mula siguro, Takunana mo't nga agsublin tumanan. O di kayat nasa wenday ta. Asidaglaang tibalay da dito'y. Sapain ta ti umayagla ko no bigat wine. Ta abagan no agsublimanan day jay, anak ko. Sa bali tinadlaw ko ko anak Kaslada sa bali akayat nasawan ti panangis-isem ken panagkit-kita na kanya. Ha? Agkrasamot kanya day chay alakay. Agraraman kayo mo. Tila'y bagbagayo. Bakbakutan kayo. Imposible mo't Ay, tawon ko lang ti bumakbakat, Judy. Ngam no tilangak, ubingak pay. Nalalay ngak tupay nga agporng mangam sika. Feeling yu lang day tananang. Assuming kayo mo. Hello, good morning, manang. Ay na. Kung nagtupay ko
masapa ka nga umay makitsenda ita, sir. Good morning, met. Well, ta umayak gumulpi tila ko yung anateng. Aywan, Presko na ka. apay kasla awan met kaduamita. Ayan tayo napintas nga anak mo nga eh. Kwa, sumarunudan to iti anak na inton madamdama, sir, ta aglabapay ka no. Ha? Anak na? Dokasta adan asawa di napintas nga anak mo, manang? Kwa, naganak abalasang jay anak ko, sir. Ta pinanawan tinakasikugken kwa na. Kasta ka ni. Agsubliag to nga rod no madamdaman niya. Tayo nakpay gumatang iti ikan di tabanger. Sige lang, sir. Awan problema. Agsubli ka, Urayin ka, sir. Okay, manang. Hostong to no adan jay anak mo. Sige, sir. Kaya naman si Na, naglukod. Jay sa mo anak ko ti kursunada na. Ito'y ka, Mansi. San samot asya. Napintas mo to'y blouse ko ita. Sabong-sabungan kan fitted. Nagseksi ak nga raw iti day to'y asuot ko. May mayat mo to'y blouse ko ita nga medical man. Dito yan. Medyo pinoskul ko pa iti lipstick kan pulbus ko. Hey, sapay ko ma, taatap ko laang day to'y. Sapay ko ma, tasyak ti kursunada day jay alalaki. Hello, ading lapsat. Da kayo matkayam, sir. Naimbag ta na uray kamot lang, ading. Adaytad ko ken ka. At toyo, nag-grocery ak nga minitay, ket inlak aman kayo iti anak mo. Kastamatan ka ni nanang mo. Ala, apay nga ikanda kiti kastoy, sir. Nakababain. Nasawa nga minti inam kanya, sitwasyon nyo iti anak mo. Pinanawan na kakano, tinakasikugkan ka. Putno ka di? Uwan nga rod, sir. Nakasagana ak amang tulong ka na kayo nga gina, Judy. Ngamin, agayatakin ka. Ha? Mamatyak launay ngamin, ti magbagana. A love at first sight. Ay na, pasensya, sir. Napaanak lang nag-CRB8. Nagsubli ka mo gaya man. Anyat katangam, sir. Nagsukat kay manananang. Nangalaan nyo di tabado yung. Di mo mo't ipadlaw, sir. Anyat gatangam anateng. Apay, di ka malamin di tabado, manang. Nalameg ti panawon nita, ngam nakatsyub ka laeng. Ay na, dagaan yun nakot. Ay kan, nairwama kun iti kakastoy a klase ti badong, sir. Kasta? Sige, manggulpiak nga ron iti lakoyo anateng. Tapno maibos adagos ti lakoyo. Ay na! Thank you, sir. Anya anateng ti gulpin nyo, sir. Mabalin ka di, madamdaman ton. Awisag ko mabiit to'y anak mo. Tayin kami mangan iti restaurant. Apay, siyak ngay, di nak-awisan, sir. Ha? Akit sika ano umay ka manang. Awan problema. Umay kalata. Sige nanang, da kayong timapan. Tasyak tagbantay diti pwesto. Sige nga, Rod. Ala, duatan ang mapanmangan iti restaurant, sir. Ta itik outan talaangan ti anak ko, kan ti apu ko. Ha? Ay, si kalangan ti agbate. Tabantayan pa'y lang ti apo ko manang. Ni Judy, ti kayat ko akadwa. Itay pa'y lang di kay matagtagari. Apa yan? Nakamisuot kayo pa'y. Kaslada kagurayo. Kay, anya nga'y tinagsarsaritaan nyo, iti dayjay alakay, Judy. Ay, agar-aram nga rod nanang. Anya? Kunak man no siya ti kursuna
sigurada na. Siyak nga rod ka no. Nagloko day jay alakayan. Impurpur maak pa'y iti husto. Gamsi ka mo gayam ti pagbawigan na. Agam mala. Diyak ipilit ti bagay. No talaga di na kaya. Ti importante. Sika tinagbawigan na. Baknang day di alakay nanang. Wow, madlaw nga ron abak ng anak ko. Adda ka no business na. Naglugan kami iti nagpinta sa lugan na. Aya? Ay namayat nga ron anak ko. Aklonem nga rodan. Ta sigurado, pumintas to ti biyagyo nga agina. No iso ti pakiasawaam. Huray lakay ditan, basta nabsog ti bulsana. Ta sigurado, di kanto agbisin ni ti sidong na. Pampanunutek nga rod ti masakbayan ta anak ko nanang. Nagkari ano iso ti pakiasawaak. Ipaay na kano amin nakasapulan mi nga agina. Ay mayat nga rod no kasta. Ay na, di mon ipaybayag ti panangaklon mo kankwa na anak ko. Tama nga no makabirong iti sabaling armod na. Sige nga rod. Aklo na kung mo sumaron nga agkita kami nanang. Oh, thank you, Judy. Di na kong pinarigat na nag-aram kan ka. Basta tay nagado akarim kanyak Marco. Di na kami baybayan iti anak ko. Ipaay mo amin ang kasapulan may. Wen, pagadalag to ti anak mo, aging ga iti kolesyo. Agyaman ak Marco. Okay, kasano? Agawid na ni Jimalay may tayam ab mo kay ti anak ko. Ang mga no di na kaya taparakan ka ngay. Suportado na jay, iti anyaman na pangedeng ko. Isong awan ti rumbay nga pagdanagam. Ala, say-saya atom nga rod ti panakilangan mo kan ni Marco, Judy. Di mo sayangan day tagundaway. Taman manon ti kasta. Nagbalin kanton nga instant back nang nukas ano. Tabak nang jay pakiasawa. Wen ananang? Uray medyo nasakit para kanyak. Medyo matudok basit to'y puso. Taninamnamak asyak ti armen ni Marco ang inkarigatak nga inaklon ti amin. Ta ipagpagapok nga ron iti apo ko. Ay na, bakit kayon? Kastapay lat pampanunutan nyo. Ipapuso yun kanyak ni Marco. Ay na, di mo man matsang ka ulit nga ipagbagaday ta bakit? Ubing pa'y nga ron tirik nakmait. Ha? Isu ano, adagaram kanya kakas kan ni Marco abak nang ay aklo nag-adagos Judy, sweetheart, is only Floro nga anak ko. Floro, iho, is only Judy. Tiyak bali na may kadwa nga inam. Naimbag nga orasyon, nana. Ha? Ay, di nakawagan iti nana tagkatawunan tala siguro. Nana, kunak ta nobya nakakat nga rod tiyamak. Ha? Awan mo't nga min, Judy. Mamapay kit di ko ba? Tiyawag na kan. Ay ko, isan pa lang Marco. Ta santa pa'y mat nga agasawa. Sige nga rod papa. Nana Judy, panawan kayon, tanda pa'y papanak. Sige, iho. Baro pa'y dahi nga anak mo, Marco? What? Awan pa'y matyam amo na ang nobya na kanyak. Apay nga tangay ka nagtarmot. Wano napili iti babaeng arman na. Iyaka mo iti na anak ko. Ang laklakay samot na baro. Ang kaslaman nagbabain mo't ngamin. Di nan samot ang mo tagaram. Sayang di kinataer na no agbaak. Ay ket makamumot na ano kaya't natagbaak. Yak mabali na pilitin ng mga sawa no talaga di na pa'y kayat. O anya, sweetheart, itulod ka ni Jibalayo? Maturugak sa diti balay yun, Marco? Sigurado ka? Ang mga no sa pulin na katianak mo? Saan? Tadamot ni nanang kwa kadwana?
Alakad, makamukha nga ron, Judy. Floro, inyagan kay tigatas mo, intimplaan ka. Ha? Ay, agyaman ak nana. Mabalin ka di nakawagan iti nana tao bingak pay. Agkataunan talang. Ha? Ay, kwa? Pasensyakan, ngam respeto kla dayta. Ta nobya nakakat nga rod ti amak. Basta Judy, kunam kanyak, Floro. Ayun, madamag ko man lang. Awan ka di pa'y plano ang mga asawa? Ha? Eh, Madlaw ama nagbabain ka, Floro. Siguro, mabain ka nga agaraman niya. kwa? Amom, awan maalam iti bain-bain. Pagbalinan na kalaabaak day ta bain-bain. Sayang ti kinataer mo no di ka mga asawa. Masayak ti bukot mo, wen? Saan, Judy? Amang ano makita na kani papa. Kat anya pa ti panunutin na. Di ka madanagan. Nakaturugan ti amam. Diyak pa ngamin makaturog. Iso arimwarak pa ilaang. Ha? Ay sus! Ado ti lamis ti bukot mo Mabitlaan wen. Inakalaan tay lana. Ta iso ti pang masahik kan katane. Ado ti lamis ti bukot mo. Ha? Kaya't maamasahiyak ti bukot mo? Ay kat makaamo ka, Judy. Nanang, uray sublatan yun sa ni Marco. Sublado na sasawab mo't. Jagayam kayat tila kaya pakirelasyonan. Wano pakiasawahan. Diyak kayatan ni Marco. Sinakon. Anya? Apay ngay. Sapay inaklon mo. Inaklon mo pa'y kat nga rod no sinaam mo't lagayam. Kamamiris ko mga minadyak gayam kayat tila kay. Anya? Ay nagluko kan. Kan naimbag ano kayat nak ni Marco? Ubing samot ti type dayjay. Kat ilakad kayo ano kaya ayaw. Ibagak ti ibawing nakada kayo ti panagayat na kanya. Kasanod no di na kayat. O di sayang ni Marco. Imbes amayat ko man ti biyag mo kan kwa na. Di kay madanagan. Baknang matlaang ti pakiasawa akto. Ngam ubing nga dayo ngam ni Marco. Di na kumamit sinaan na, Judy. Kanya kamiten. Pinangnamnaman naklakadi iti awan. Sorry talaga Marco. Saan kagayam ngay ayaton? Apay nga ron ngay naklunak. No sinaan nakmatla dagos. Sana bale. Saan tapay mo ta nagkasar? Limit ado nagita arapapta. Agkasarta, kalpasan na. Agipatakder tayo ti sabali abalay tayo iti anak mo. Saanon? Lipata mo day tang arapaap ta Marco. Sorry talaga masapol nga agsinatan. Kano kaya mo? Ibawing mon kanina ng tiriknam kanyak. Ha? Nabayagan crush na katinak. Isulangan ti pakasaram. Agyaman naktapinatgam ti awis ko, Floro. Apay ka di, Judy. Ano di ko na mapagsaritaan ta? Kwa, amok ngamin aman nagbabain ka, Floro. Amok ka kayat mumatan ti maadaan iti nobya. Saan? Ha? Ang sakbay na. Kayat ko pa'y nga ibagaan nagsina kami ni iti amam. Kat nawayaak man nun ita. Ha? Apay nga yan, nagsina kayo. Sininaak ta. Sabali ti kayak ko. Ha? Kat tangay mabain ka nga agaram. Siya kung tagaram kan ka, Floro. I love you. Apay kasta ti bagbagam, Judy. Amok nga damo pa nagustom kanyak. Aminam day ta. Tanadlaw ko day taken kay di damo ta tinagkita. Ha? Kwa? Please, Floro. Aklunan na kun, tay kasar na kun. Ay ayatan ka. Sikat ikayat ko pakiasawaan. Saan ajay amam? Nana Delia,
anubyo ni Judy nga anak yaw. Nagsinad ang aminin, balasang ko. Anya? Ay la, nagbit mo tayo. Kaano la idi naadaan da iti relasyon? Jakman amo iti dayjay nga anak ko. Sapay baknang sa kano jay lakay anubyo na. Uwid nga rod, ngamay. Jak amo iti dayjay a Judy. Agala-ala ti panunot na. Di mo't umuumayan ni Marco ijay pwesto adakaw. Napasakitan sa ngamin iti husto. Umay tumutla ang dayjay nanang. Sana balay tayong bagakidikan kwa na akrasyo. Patya kasarungkaran na kay to dayjay. Sinayang mo ti gundaway, Judy. Imbes abumaknang kan pinalus po sa mat. Di kay ka di madanagan. Tabak ng malaang di mga sawan to kanyak. Oh, asino day taaya? Basta, mamuan yun to. Ibagak to no da kami, nanang. Hi, ading. Ha? Ay, mabigbig kayo, asar. Da kayon samot tay nobyo idin ni Judy. Akaaruba may iti pwesto na dito'y palingkay. Well, siya nga rod. Diya akong gumatang lita pwesto na tayo nalilaw nakmot na dya, Judy. Ha? Dito'y pwestom ti kayat ko apaggatangan, ading. Ha? Ay, mabalin lata, asar. Damag ko, balo ka. Pudno ka di? Ay, Owen, sir. Awan pa inobyom? Narigat ti pa nagbiag itan, sir. Jakon makiasawa. Mabalin ka diti, agarem ken ka, ading. Kursunada ka ngamin. Ket agbirbiro ka kitya sawaeg. Tay napudno a babae. Saan amanangan lilaw? Damag ko ngamin anasingpet ka kano, ading ko. Ha? Ay, dayjayan ni Floro. Rimwaran manipod di tayang tinegosyo da. Surutak man. Kasaritak manan. Ay, papuskulagan ti rupak. Tapno matin nagtirik nanan kanyak. Oh, nabayag ka ka din nga gururay, honey. Sama to na yan. Sige, mapantan ni Tente Kotse. Ala, Okay, honey. alda magkayang karelasyon na. Hani na dayjay. Pada na mo ta lalaki. Bading nga ta ni Floro. Anyat pampanunutem si ka Judy. Ay, jay lalaki amang ikasar ko makanya ka. Napurnada mo, nanang. Anya! Anya nga, di sinayang mo ni Marco. Ay, agsubli ka ken ko na. Ibagam nga urnusen yun ti amin kada kayo. Jakmut ngamin maura yun asarong karnak. Ken sabali pa yun, ti paggatgatangan na itinateng. Ijay kaabay ta pwesto. Kababay na samot. Ti amok ngamin ka kaya tunak ti lalaki kayat ko pakiasawaan. Saan magayam? Kunak naman nagbabayin laang. Isungawan nubya na. Isu asyak ti nagparik na kankwana. Ay, pada na magayam alalaki ti kaya na. Nanadilya, umay kayon to intun kasar ko Ay no kasta, makiasawa kan balasang ko. Sino nga iti pakiasawa Ay, ni Marco nga ex-jay anak mo, nana. Anya, no kasta. Kababain man nga ibaga, nana. Day tati agpaiso. Awan mo ti plano ka mga klon kenkwana iday. Ininot mo ten, natin nagtirik na kenkwana. Isu nga ita, ikasarnak ka noon ni Marco. Ay, nagkasat ka mo ten balasang ko. Alakit, congrats Nukulada nga awan, di ka makawawa? Judy, apay ayang ung taman ng tanak mon. Ay, kasano? Sana makawawat. Anda nga mini pagpagatang na kawan ngor may gatang.
Ay, si kantumot ngamin. No di mo kumasinинaan ni Marco, sika kumaitan, tinapintas tibiyag na. Uwan nga rod ha. Nakapapal yakin kuko iti kabay tayo apwesto. Nagmayatan ti biyag na iti sidong ni Marco. Di lagpas pasyar tararamidon da. Sika mo ngamin. Di ka nagpampanunot. Nala, baybayan yung tinapalabas nanang. Talaga siguro asan ada kami tagkagasat ha. Tulungan dakit di nga agdis kita iti kwarta nanang taga brodak man. Bantayan nyo ti anak ko. Day karigatak ti manggad iti sabali a pagilyan. Nagabrodak nga rod kat inanusak ti trabaho ko abroad nga uray na riga. Ta pinanunot ko ti masakbayan ti anak ko. Ti amok agnanayon ti panagrigrigat mi iti inak. Nga mita uray kaskasano magatang mi matten ti kayat mi agatangan at araon tadametten paggatang mi. Aging gay adak pala dito abroad kat ingkari kiti bagi kadya kagawi di Pilipinas. Aging kaadyak mapaglepas iti kolehiyo ti anak ko. Alakastan, tigayim mo, Judy. Thank you for watching. Don't forget to subscribe. Anyat si Dayaw, anak ka. Bulalo tatang, mangang kayaw, ingkagkalungan ni si kusina. Alaman nga rod, anak ka. Tanay, jak pa'y nangan. Awan mo't nga min naimas ama sida. Mga anak nga rod, beet, anak ka. Aywan, pagibagayon tuman kan ni Garet. Taisun to timang patanggad kanya kinto naganaka. Padasik to nga ibaga, ano kayat na, anak ka. Manukano ay ti swildok tatang. Jak amo di na ba't imbaga? Nawan swildok saanan. Madamat lata siguro ito da asweldom basit la siguro, anak ka. Aha, nubasit tumalahang saanan. Tulong mo ije kapsat mo, Garet. Bayaran dak tangdanan dak. Nawan tangdang kau. Sumapol na lang natin sa balik kadwada. Ninanangin ataya banta. No sana masangot ti kapsat mo ti umay mangkadwakin ka, Julay. Unan tapno saan kang aglangan iti trabaho. Tasayang mo timaldawam, Joren. Sige nga raud baka isupay ti matgadak. Tapno adan to igatang ti masapsapol ti anak ta. Uwan lakay. Sige nga raud. Ta inagtusukunan ni nanang iti balay da. Naganakan na yan ni July, anak ka. Saan pa, nanang? Ngam dandanain. Nasa isayat mo't lang no adda kayo ni balay. Sakbay ti panagpas ngay na. Sige nga raw, tay sagana dagiti balonak. Baduyo lang talain nyo. Ay na, ado ti tugot ko. Toothbrush ka namin nun. Alangan mo ta makitutbrasak kas kada makisabonak kada kayaw. Saan na? Masapol nga dabukod ko nga usar. Ket gumatang kayo to iti sa bali na. Ay saan na? Sayang mo dagiti gamit ko dito. Ang mga nag-expire. Sayang! Nay, nagdakkel mo ta si Kugmon Julay. Singin sa mati kargaray ta. Sana nang may salaang. Ay, nalukmag siguro nga ubing day ta. Nalungpo nga ubing. Umamanto day ta. Ha? Nalungpo nga min ni Jure ni di ubing. Nagparega ta ka nang ipas ngay kang kwanay day. Ta, naglukmag. Kandakkel nga ubing day. Ay, sapay kumata karuproban to ni Joren ta pokok. Tawidon na kumat tinatangos ngagong na. Kandagiti na pupongay ngagong na. Ay, sigurado agwapon to ti apokok no ti anak ko ti karuproban na. Ha? Kahit kasanaw, saan ka pa nga ganak, July? Medyo agsikal-sikal nga rodan no daduman, nanang. Ay, ikat, ag-exercise ka nga min na. Magna ka, tapno makanak ka, tanay. Ang mga numa-overdo ta si Kugmaw. Kasi matyapo ka.
Na nakatrang ka na tatang. Lukatan nyo latan. Nay. Apay anak ka? Nakarupangit ka. Ay, makan anak kan? Dandanin samot ten tatang. Kat ipandakan ni ospital Saan pa'y? Sagpaminsan pa'y mutlat pa nagsakit na. Paliiwam Ay, Juan. Pudno apag na idin yun dito'y balayaw ni abalayan sulita. Wan tatang, tapno damang patanggad to kanyak. Kahit dito yan nyag na ay anak ka. Agnaad dito yan na, aging ka pumigsaak. Anya? Ay, awan Dumakkel ti gastusin yaw no agnaidin dito'y nabalayan. Mangirarit Shish, tangiwat niyo. Kababain. Kahit silduan yaw. Manong ay ti sweldo na. Tsaka mo ka ni Joren tay sumot na trabaho na. Amo yung mga housewife aklaan ita. No, silduan na. Ay, isaklangit. Inusan. Ni garet nga ating ba? Alan, garet. Mapan ka na balay damanang mau. Tapno si kati silduan da. Papacumay po. Dek ti may sakit ti sa kayo no silduan dak. Anya tambong ngay. Masadutak. Busy ak. Busy nga. Awan ba't aramidam dito balay? Day tala agkukukaw kas kada agkilkilay tararamidan. Nagrigat to pa'y taguskus ti ko ko. Kinurag parot ti buk ti kili-kili. Nagrigat. Mapan ka kiteng. Ay na, apay aya pilitin dak. Dakayo na ti mapano kayo tiyaw. Naa. Nanang, agsikalan ti tiyan ko. Mapantayo ni sa ospital. Ay na, baka kung kuna na lang. Nasakit o na yan aya. Wala nang. Kahit, ayan ni tatang mo nga, tay so kumati mga lalay kang ka. Ha? Aya ba maatay so ti mga lalay kang ka? Nakapsuta, di ka kabalan nga lalayan. Inton matumbata. Pakiayab yun lang arudan ni tatang nanang. Ay, kaawaga mo na. Awan cellphone na nanang. Inawagak ni ading kong umawam mo ti balay ti kapsat ko. Ay, sinalbag na kita kapamilyam. Di na ka mo tulungan. Nanang. Sige, mabitla nga rutag si Arakpay. Kanagdigusakpay. Ha? Oresan kayo kuman nga agdigos nanang. Agsukat kayo latan. Ay, sana! Kababain! Sana ka nero marumrum wara ng pop. Sapay ospital niya papananta. Agdigusak. Ken dalusak tupay dagiti kokok tanarogay. Ken galgalag pay gayam tay murang ko tanay. Yak nakalabay di kalman. Ay na, nagtar ka tapo ko na ya. Karuprupa ni daddy na. Nagtangos ti agong na. Nan! Kita ikmamat ti apo kaw. Hirimwar gaya main. Ay, nan, kita ikmanmat abalay. Ay, di mo sang awan na tanay. Di kan sapa nagtop brass. Abalayan Oliviaw. Ay. Kan di ka unay umasidag tanay. Sensitive tagong dagiti baby. Ha? Ang mga nagsakit ti tiyanda no makalang abday tinabang Nagdigo sakmat. Kahit asino nga rin dinabang mga angot ko ngay. Ay, sana siya. Nan, kita agmamatiro pati apo ko kabalayan. Di ka nga rin una umasidag. Umadayo ka basit. Uwen ka day. Aday ta. Dayta, kita amon. Wow! Ay, nagtaar! Ay, karopropag yan! Ni Joren nga anak ko ti karopropa na. Siyak nga raw! Ni Joren nga ron! Di mo ipapilay! Adabas-bastos ni katugangan, Jole. Ha? Apay tatang. Ibagbaga na kat adya kagdigdigo sa'y. Anya? Nauyaw dya katugangam. Dya kurso na dati style na. Kan ipaidam na dya pokok.
Di na pa'y kayat niya pasublat. Di kayat na, isolaang timang saksaklot. Ala, baybayan yun. Aguli magkayulatan. Tapnawan rumso asaan nyo pag kinaawatan. Ayawan na! Agruam ano bay aklatan? Iso katiyagari-hari dito yan, naglaingan. Tatang, awawatan nyo latan ni abalayan nyo. Kasjay na siguro talaga. Masurunak! Ay, wine, anyat si Dayaw. Sinabawan na karnit manok a native, tatang. Aya, kahit nangan kayaon. Saan pa ya? Dito'y kay amanganan tagigidan tayon amangan, tatang. Halaman niya raw, tanay. Kawan masida ije balay. Kan ag naudak pala dito balay yaw. Tay isupay ti maitulong ko kin ka. Anak kaw. Aginaw kamat. Abalayan Oliviaw, tasyak tinaglotaw. Sikan tanagwalisak itay. Sinsinan mo ti winalisam. Aginaw kamat tapno may karom tinagadwa kang kanam. Sika trabahom da ita. Anyat serbi na masusilduan ka. No di ka trabaho. Nagko na nga daswildok. Adaya! Allowance ko lang, tititad tiyanak ko. Manaw. 6,000 lang. Allowance ko lang, dayta, iti makabulan. Sana sweldo. Aniya. Agasim nga dita swildom. Allowance ko naklang arudan. Sana sweldo, di ka makawawat. Nekit di nakbugkawan Aglablabos kan sulita. Gaputa gululi magaglaang agruam kamatan nga aghero-hero dito'y balay tanak ka. Kat, balay tanak ko na ito'y Mike. Balay ni Julay. Balay ni Joren. Tatang! Istayran! Di kay kumaga pa. Nakaturog tapo ko yung. Iso di kay kumanariwawa. Sika tinagusari jay sa bungkaw, abalayan Oliviaw. Nay, anya sabon. Agin di ka pailaan. Di orange siya sabon. Jakam mo Jak mo't inususar. Nabasbasamad. Kajak mo't inususar. Apa nabasa? Pinagilawm. In sabon mo dito, ba mau? Ay, saan? Agsabsabunak ay ato agiloak. Di ka man nagpabasol no saan mo nakita? Kahit, jay sagay-say ko ngay apeng. Apa kabobo kiti poraw, inusar mau. Ay, saan nagagsagsagasay? Olbon! Si kalatad daoban na dito ilibak mo ba yan? Ay, gumatang ka nga miniti gamit mo. Sana dahi ta makiususar ta mo nga ramidan. Tapnam mo man niya. Di mayak dito, binalon ko amin na gamit ko dito. Iso nga dabokod ko gamit. Pati toothpaste ko, nalokatan. Kanya ko sara kanta sa kabinalon ko, nausar. Sika siguro tinangusar. Saan nga? Sardangan nakapagpabasulin Tamangan no makaarami da kiti sana na sayat. Tulay, bakit? Kanayon mo niya agapad na nanang kantatang. Huwag nga ron. Kas dala ubing. Nagbasit aba nagtipagsinsin no banganda. Italang agkabalay da. Saan damot gayam ngagkadutdutan. Huwag nga ron Nagnagmut nga mina ni tatang diti balay. Kat, bayam ta kayat na mo tagnaad ditaw. Huwag naangam ka na yung damang nga ron nga agapak ni nanang mo. Mas dawak nga raw. Nagbasit aba nagtisanda pag kinkinawatan. Kasla mortal enemy da. Bakit? Day, apa nga inruar mo ni Bebe? Sulita? Napudot ijaunag. Ipaidak diti papag tapno mapreskuan. Hanya? Agida ka diti papag. Apo ko, kuwan. Naday ta. Agabay ta agida akmata. Ay na! Naglongpaw nga ubeng to apo ko ka. Abayin ka mamat. Apo ko, wen? Ay, di ka una umasidag ka ni Balong ta mga numagatlan. Ay nagloko kan abalayan sulit ha? Anyat pagkikitam kanyak?
Sa bawel? Basta di mo sagsagidan ti kodil na. Por sigurado lang. Na, Hindi ka man nagidda dita. Bumangong ka. Amo man na kay dak dito abay nagidda ka mo dita. si kaya ti abayat, ti apokok mata. Ha? Kanawan karba nga mamang parit kanyak, ta apokok mat ni balong. Anak ko, tinala. Nan, dumandan ka kiday, ta abayan ta ni balong. At damat karba nga ang mga abay kan kwara. Nay, imbag man ta nakalagip kayo, nagawid tatang? Umay ko alaan, dagiti da dumakaw iskaw. Nay, papanan nyo aya? Ang permanente akaw na di balay damanang mau. Ijay ti pag naudak itag nanayon. Anya, tapay mo't ngay. Basta, awirak di apo kaw. Yag mo man mat ni balong nga apo kaw. Ay saan? Naangpap ka. Ang mga nagsakit tagong ni Balong numakalang abi tinabang Anya? Kadigdigos ko. Wen, ngam naangpap ka latta. Takasano di ka mga may nagsabsabaw. Dumadan ka nga raw. Ay, apay manan. Nagilad dito indayon. Kanam mo man nakasaklot ni baby kanyak padandanan na. Dumandan ka! Naglawa dito yung dayaw. Dandan, tabayak mo't ni Bebe. Anya? Anyat kaya mau? Ipasaklot mo ni Bebe, no umabayak ka na kaya? Ay. Nala, umabay ka latan. Jak kayat nga ipasaklot ya pokok keng ka, Olivia. Joren lakay, pusutan tansan ni baby. Uray tan na suruk mo na makatawad na. Sayang tigatas mo, no puso timon. At dakamot la dito'y balay, bakit? Ay kwa, kaya't ko tagtrabaho manan. Agsubli akit isigo da trabaho. Anya? Total, adadatatang ka na ng mga awiritan nakta. Gundawayak ti kaadada. Makamuka, bakit? No siya klama isa. Kapailan kayo matasuportaran. Iso nga oras saan ka kuman nagtrabaho. Please, palubusan na ko mga trabaho lakay. Kaya't ka nga rod atulungan. Malang nga rod. Sikat ti makamaw. July. Siyak ti mang kaidakan ni Balong tapos utendan. Siyak ti mangkaida, ta siyak ti lulaw. Siyak matilula. Dakdakkel ti karbengak talolak. Tamok tararamidak. Angam si kadi mamaw. Anya saan? Kat no siyak ti nang pusot kin ni Juren. Aha? Basta siyak ti mang puso ti tapokok. Ta ipilit na. Mala. Duwata nga rudan, abalayan sulita. Anya? Ay, agdigos ka nga rod ha. Tapno sana may stress tagong ni baby. Wala na mapisin sa matin ni Balong. Nay, hapi ngay mabay ka kanya, Kulibiyaw. Agraraman? Kat no dito iti talaga nga yan ti idak itay. Sika ati mabay kanya. Agraraman. Itan niya ga po nga umabayak kang ka, agrarapit. Diyan ka mo Ni Balong siguro ati malis iti dana. Nagtanggaan tamot itay. Ngam na ipaigid matan. Nala, agtimpla ka nga roda ni tigatas ni Balong. Sika tasyak ti mang isalakin kwa na. Ay saan? Di mo'y gaman, taba ka may batam. Sikan tagtimpla, iti suswan na. Tatang, anda bisita. Labiwa talaga, sulita. Ay, Agin narakop kayo? Nanang? Tatang? kat
Kanyat mabalintangay, no na-develop dan iti tunggal may isa. Awan dakas na, bakit? Anya nga awan, kababain. Anya langan ti sawan dagiti tao. Payaya, problema am ti sawan dagiti tao, Julay. Ha? Wan mat nga men. Ay, awan bibiyang may ngauran niya ti sawanda. Awan mat sagsagasaan may. Nanang, Kan may isa, naka-apply kamin iti papel may. Agkasar kamin. Uray, simple lakal isa. Nabayag matan ngay nawawir may ti anakyaw. Iso agastusan nyo ti kalay sa may, anya. Awan naramidan mi kanila kay isa pinagkasarmidan na ng kantatang tapaan da kami nulapdan mi idangang asawa. Nagkasarda nga rod kat ti pagyamanak sanda na nagapapa. Nalailodan iti tunggal maysa. Nanayunan pa iti anak may kat agtintinunong dalat ka mga awer kadagiti apuko da. Alakastan, tuy pagaya mo, July. Thank you for watching. Don't forget to subscribe. Uwino baraw. Tangay natulagan ti kasaryo kanilinda nga anak kao. Agsaganakan. Tano agasawa kayon taon, adun to ti baklayam a responsibilidad mo iti pamilyam. Ha? Ada trabaho ti anak kao. Agam si kakaawan. Isong anya ti ekspektarem nga ramidin nga into nagasawa kayon. Kwa? Siyempre, si kanto ti agbalain a house husband. Para laba, para lutaw, para dalaws. Kaya no adan to anak yung kanilinda, ay di si kanton ti para wawer. Husto ako ano saan? Ay, muntata? Husto kayaw? Mirigawd, agtinulong kayaw. Ayos lang, ore para balay kantulag. Basta di mo paglabaan ken paglutuan ti anak kaw. Tamo maid nga da trabaho na. Mangan lang ti aramiden na, nukas di sumangpet manipod iti trabaho na. Nawatam. Muntata? Apay, manut plano yung agbalin nga anak. Ore patawan no. Inam. Ada-kada kayo na ita. Basta si kantaw, ti parawawer, ha? Tapag tultuloy, ti trabaho ni Linda. Tamo mait, anapintas ti saad na iti trabaho na. Undat, ha? Amo na ita? Excuse me, adeng. Mabalinti makitugaw ka na kayaw. Napuno mo nga minanday ito pagpugawanay. ha? Rueno? Ha? Nay! Sige maghanda tayo ma! Ay, na di ka na bigbig nyong. Uray si ka. Di ka na bigbiga dagos. Day tabusis mo tinailasin ko. Ah, ay, napin mo daw kamutay. Ay nagagangay na tamol ti pagtrabaho kay di Manila. Nakakulong aklatan isapin mo daw basit Nala, agtugaw kan tagaabay tayo at talo di tilamisaan. Alam mga ratag sasango tayo mga nima. Napuno mo ngamin nagitilimisahanan na eh. Angam, asin, ito'y balasita nga kadwam. Ay, anak ko, Rueno, ni Jenny. Nadama gay manamaw. Kaya nga kasawam. Ay, hawan na sawa, Rueno. Anak ko iti kinabalasang ni Jenny. Ay, ngapay, hay. Ay na, jaketa pagsaritaan ti may papaniti day ja tao. Isa mabalin ka de. Change topic. Ay, kuha na. Ay, pasensya ka ni ma. Malang raw. Mangantayaw tayo, danti order tayo. Ay na. Inggaraw mo. Natairak ka nulat ako na ni Ima. Ay, replya mamay. Tay baga mamit na nakapimpintas. Ay, Rowena. Asinaw ti katitex ba? Oo, naimatikas ta lang amaw. At dapay atiw mo a teenager a makilkilay. Magtala kay mamit na na. Di yung mandadalan tel daw ka. Kakaiso na amay at tiriing ko ita. Asino ti katitex mo kunak? Ni Kadilindano biyam?
Saan? Ni makaadalak iti elementarya? Anya, apay nga raw akas kalamakikiki nga anya. Gagangay na? Ay, dandanikan mga sawa, nga makigingin nantil kapaylay ti sa balay. Ay, naapaw. Plano nga ron nga ipospon pa ila ti kasarmi ka ni Linda. Anya, tapay, kat natulag nga rudan ti kasaryaw. Panagkakayo nga rudan inton umay alawas. Agkayo kayon iti pagsungraw inton kasaryaw. Ay na, baybayan nyo mampay, day ta kayo-kayaw. Makauray mo ta, day ta. Oh, apay nga imay karueno. Anyat masapol mo. Wah, sikat masapol ko, ima. Ni, anyat kahit masawan. Agayata makenggan. Ha? So nga umay kumagaran. No, dapan nakabalin na. Ni, di mat umadanin ti kasaryo tinubiam. Aha, ibabawi kung dadya kasar. Ala ka, apay nga eh. Di man amaw. Tayo di nakita ka kanay nagbaliw mo tiri na ako. Sikamot ti kaya kung ikasaran ni ma. Saan ka anilinda? Anya? Ay sos, balasang ni Linda. Ngamsyak saan, tadan anak ko. Tay tangarot din na nga yata kang kay ma. Ti kaadan anak mau. Anya? May maya gayam tayo daan na anang tay balasang. Ala, may mayat mo tay balasang nga. Ngamsyak nga Basta si kati kaya ko ang asawa ni ma. I-break ko ni Linda. Tas si kaitan ti kaya kaw. Nala, di ka nagsangi Linda. Ubing ka pa imay. Adun to pa'y tagarang kang kamas na saysaya at ngamiti siya. Ay di na gurugurahin na, wine. Sa nabalay, tawa mo napasamak itinagbaytan ta. Awan mo ikama mo kanya. San tapay mo nagkasar. Ay, may mayatin at ikas tayo. Ngam tinagasawa ta. Sakto ag babae. Di na rigrig at tikas jay. Iso amaawatan na niya. Awan na mo ka nagbasulakan ka, Roweno. Why? Nagbaliw nga ron tiri. Nakaw. Iso asurya. Di ka kumagimulmula itigura kanya. Aklunan da ko ma. Saan adata tinaikaray para ititunggal may isa? Impay ko amin na panagayat ko kan ka. Nga mapay ngaya kasta kamatan. Kasta talaga? Ayaw gaya, nay. Dato sapatos ng intamaw. Kanya dua sintro. Kanya dua kalugaw. Kanya lima midyas. Isublek. Tapno awan ti boy mo to kanya. Data nay. Mura mo day ta manangalilaw. Nay. Tay daranubyo. Ngay nga raw. Talaga kasta. Anya mabaling ko ngay kaya nga raw. Imati kaya ko nga sawain. Malala, di ka nagsangit, Linda. Di mo mabalin nga kamat ti bagay. Talaga, di na kan kayat da dya lalakay. No di na kan kaya, pagan anom kumamay ngay. Nagsakit tatang. Awan ang mo ka nagbasulan. Awan ang mo ka nagkurangag. Tainayat ko itikas taunay. Nga mapay anaaramid na tikas jay kanya. May bayabon. Napintas ka. Ubin ka pa. Adaw, dagiti aggustukan ka. Makasarak kanto iti kasukat da dya lalakay. Sa bagay, pag anong pumamat tikas kan kuha na nga, kawa mo trabaho na. Istambay mait. Kanyat maganap mo kan kuha na nga. Diyan kindi padam nga da trabaho na ti pakiasawam. Tapno da katulungam nga agsapol iti kwarta. Ay, Rowena. Pudno ayati damag may papan ka na kayo kinima. Kanayon kayo kanaw nga agkuyaw. Una nang tanda mo na kinawatan, men. Anya? Insukat mo ni Linda itikas kinima. Nay, apaya niya kung maproblema ngay kinima kinawaya mo. Unangam. Ay. Ngay, anda na, kasta. Kwa. Day ta nga ron tinangayata kinima. Tika adat anak na. Anya? Kay kayat mau jay adda anak na. Ngam jay balasang. Awa mo madi makita dita. Tabalasang mo ilatan ni mga urad na may nga anak na.
Apay, bawal ayat yung mga asawa iti single, ma'am. Kwa, ay saan matkit day anak kao? Masaokla ang matkit day. Day taki di timayat, Tada katulunga ka mga waawir iti agbalin nga anak, may kanima. Anya! Kahit kasanaw, dumanong kami ni ma. Pagsasaritaan tayo, ti pa nagkasarta. Ay, kasi ka man, Rueno. At dan na yan nakasagana pagkasaranta. Ada, tay pagkasaran ni ko may di kan Linda. Day jay langin at yaramatin tangag kasar. 5 babaw, kain duanwang. Ay, mababainak pa'y kaitin ka ni Linda. Kasla inagaw kong tinobyo na. Ay na, sana day tati panunutan. Di na mo mabalay nga ikamat ti bagi na kanyak, tadya mo sinagsagad. Ay ayatan ka mga minan. Isasuri langan ani Linda. Sapay ko tamaklon ng tumalaang ti amin. Wain, nalaka makamove on day jay. Tawa mo inapasamag, itinagbaet amay. Uwan angam inayat na kamot iti husto. Kasanon, no saan tulata makailiwliwag kat kamatan na kantulata. Aha, oray niya aramidin na kay di kanto pulos isukat. Si kalang ti babae ti biyagkaw, ima. Si kanti kaudyan. Apay, talaga nagsina kayon kanilinda insan ruinaw. Kung insan ray, kaya kasara kung iti mabiait. Apay, ada ka didi mo kinayat kanilinda, isong insina minsan. Awam may, ngam namiris ko may jada anak ng asawa, ngam yawan. Anya? Kaya ko jada anak. Tada sigud katulungan mi kani ima mga awir iti agbalintong anak may. Anya? Bumalasitang hindi anak ni ma. Kabalan nanti agabu awir. Aglutaw, agdalaos, aglaba, kanda dumabay. Ay, sa bagay matgidya, insan. Sana na masapol ang mga lakami iti babaunan may. Tadan dyan anak ni ima katulungan minsan. No kasta, mapalingar man ni Linda, insan. Inkulasay mumutayin, derme ka, insan. Mabalain. Ay kawa na. Kainsan na masapol nga ipakadaw kanya. Tawa mo relasyon min kanilinda. Iso nga nawaya kalata insan. Ada problema, Rueno. Apay? Saan na kayat ti anak ko ang makiasawa ak? Di na kayat ngagkasarta. Maawatan ng tumiladay ta. Natulagan ti kasarta. Awanan ti maramidan na. Tulungan nakman nga rod ang mga ayo iti anak ko, Rueno. Malangarot ta kasarita dyan amaw. Siyak ti makamukang kwa na ima. Ginay, hinggatangan ka itirilaw. Madtoy nay, kaya maaw. Ha? Ipadas mo man nakaw. Yag mo tayo, ma'am. Nay, wow! Magbagay mo, Mike! Ha? Aywan nga agpaiso. Magbagay ko, tata. No kasta, magustwam. Wan, tata? Ay, apay, di na maaklaw ngagbalin at tatang maaw. Ha? Agkasar kaming kaninanang mo iti mabiyait. Isuwa saan ko mga agsakit tinakam mo, ay. Tay karek ngagbalinak to na saya at kang ka, anak kaw. Ibilang ka kaspudpud nung anak kaw. Kain amin akid dawam kanya, ipaay kaw. Kain di kanto pagtrabaho, ay. Agpaiso, tata? Wain, basta di ka gumurguran no makiasawa ni nanang mo, wain. Wan, tata? Naglamang alalti tanti anak ni Ima. Nagaramkan ka ni Ray akasinsin ni Ruin ako na, Linda. Tatang. Kayat now. Nubilang kayat ko. Kayat yung kadimat nga agbalin amanugang, tatang. Ay kawana. Kasing mo ni Ray, kaya nagagayt. Oray sana profesional ngam na diskarte iti biyag. At iwan na nga dayaw di kasinsin na nga ex-maw. Barang di nakto isukat. Akas iti inaramid ti kasinsin na, tatang. Isa mo siguro. Tingi-tingin nyo pa yung umuna tirik na yaw. Sakbaya pagsaritaan yaw ti panagkasaryaw. Narigat yung dardarasudo sa nakaw. Wan, tatang. Apay nga ngaglaladok kay Ma.
Nagkapuwak iti doktor itay lakay. Kat masikugak ka no. Anya, ay na. Ay, sus, nagsayatayin. Adan to na naktaay, ma. Huwag nga rod. Ay naadan to na ding ni Jenny. Lakay, inton makapas ngayak. Ano sam to tagaw awerwan. Ta ituloy ko tag negosyo. Sayang nga mintikita ti pwesto kay Jaili no saan amang lukat. Ay, no kaya, ma. Siya tiagbantay di pwestong bakay. Ay saan? Tadi mo amo ti diskarte ti panaglako iti wagwag. Kan amangan no matuukan ka nakatugaw ichay. Isungagaw awir kalangan, wan. Nalang araw. Ang problema, iti dahita. Ang dami ni Jenny, katulong, ha? Ayos lang, bakay. Ay, sublatan na man namang uba ka ni ading mo, Gina. Ito na maglaba. Di dak man disturbuan tadar aramidak. Ay na, day talatag silsilpo. Hindi raraminam, Gina. Yung kang arod aglaba, ano di mo kaya tagawaway? Ha? Masadutak. Da kayo na. Awan nga rod trabaho yo. Isong aglaba kayo Taninanang kumatagsapsapol iti kwarta. Ay, anya. Ay, Gina. Diyak kaya day ta pa nagsungsung ba, Mau? Tumulong ka mat iti trabaho dito'y balay, ha? Kasano makasuro ka iti trabaho, no kasta ka, may? Imbagam idi kanya kadinak pagtrabahuan. Inkarimpay. Amangan no nalipatan. Pasensya amla kumanta anak ko lakay. Siguro na nakasiti ugali na. Nakasadsadot. Awan muna at trabaho iti unag di balay. Kung naalanod na katulungan, ang mga mawawiri iti anak ta. Ang nagbiduta magayam. Ulti magluto ka kasado na. Ay, pasensya kan lakay Ay, sapay adda ugali ti anak ko. Ano maungtan agtalaw. Isadyak ungungtan o daduma. Tamangan no agtalaw katanya pa'y taramidan na. Kahit kas dyan nakadilatan, santa nga isuro iti trabaho. Ay, isuro taang iti nasaya ata sarita. Di mo ungungtan. Tamangan no agtalaw manun. Nasaya tayo may kayo nanang. Ay natulungan daman na mga wawer iti apo ko yaw. Nakalamlampay mga main. Ay na. Una yung tikas tala nga manakaw. Nakaluslus siyang kamutan. Ay saus. Saan lagayam ababa iti agbalin alus siyang pati gayam lalakay. Kasano nga ka awang makatulungan ka mga wawer iti nakalulo mga apo ko yaw. Jay syuman mo nga'y abalasitang. Anya mo day ngay. Nakasadsadaw. May nayon pa'y kida nga sa sikaswag. Ay na. Kung ano iso ti makatulong kanya ngam sa magayam. Nagtangsit pa'y. Sa noong takada kami mo ti agapa kanim mga asawak. Di na kaya ngaong tadyana na. Tama nga nagtalaw ka now. Anyan. Di mun sapay masangon ti agdigaw sa nakaw. Talaga saan na nanang? Talaga dumot ti trabaho dito'y balay. May strisak pa'y kidain. Nala, aganos ka. Anya nga ikat si kamot tinang pili iti gasat mau. Ay naapaw, huwag nga raw. Misti magayam ti desisyon ko iday. Mala adda dita na nakaw. Awata mun ti amain. Ano sama ti mga awir iti anak mo? Tanaimbag tulano dumakkel basay. Tamakainan na kan taon. Makainan na nga. Kinumasikog man ni man. Anya! Isuaduan ton ti awawer kaw. Sa may nayon pa'y day jasyumang ka. Nga sa kaswag. Una yan na biyag. Siyak nga rod ti paraw awer iti anak me, iti asawak, manipod babasit da kalambay. O patag iti anak me, kat may kalima ti anak ni Ima, iti kinabalasang. Inanusak, tanya nga kat anak ko matdagi jay. Di matjini nga syuman ko, nasa panganak i asawa, kat tinan pinalpas ti panagadal na, gapu iti kanasuker na. No payakas jay, han milata nga sardanan nga bagbagaan nga uray adan asawa na, tadalat tamat soksoker na no maminsan. Alakastan, dato'y gayam mo, Rueno. Thank you for watching.
Don't forget to subscribe. Anyat gagara minsan? Insan Elmer, bumuludak man pa iti 2,000. Bayadak tumitlaang. Ay saos, sapay imbang kokte kwarta ko ninsa. Limagasot lo ti adakan niya kita. Ala ison ti itid mo kanya kinsan. Buludak pa ilangan niya. Oh, ato insa? Pasensya ka na. Nagdiretso nga ni bangko ti kwarta kahit gulurongak para ti panagkasarmay tinubyak. Apay nga minasikat problema para iti dayta insan. Ha? Para parigatam na ti bagim. Padakmot ngamin nga awan trabaho di nobyam. Pudno na pintas. Ngam awan mo trabaho na. Awan na. Maparigat kanto amang biyag iti pamilyam no kasta. Ay talaga kasta at lalaki tagat nga raw insan. Nata ati mang biyag iti agbalinto pamilyata. Oo. Sa balikan niya insan. Uray saan anapintas ditan. Basta da trabaho na ayusain. Ha? Anuam ta napintas. No saan ba't ngagsuswildo? Ay awan maparigat kay ti trabaho no kasta kasinsin. Narigat ti panagbiagitan. Iso masapol nga agbalin tayo awais insan. Okay, bye, mahal. I love you. Adaman makilkiligan ako nak. Apay, papanan nyo manan iti nobyom. Umay nakanusukunan, Mia. Ay na, mapan kami mga iti restaurant. Okay. Kumusta nga iti ada boyfriend na agwapo? Ay, mayat nagragsaksi ka. Feeling ko kat siya kon ti kapintasan na babae di tirabaw ti daga. Ngamin, guwapo di nagbalin a nobyo. Nga, ibagam man ti agpaiso kanyak, friend. Iso ka diya talaga ti nagharem. Wano si ka? Anyamot day ta sa lunson mo, Mia. Siyempre, iso Ay, pasensya kan Ellen. Ang madamag ko laang mo't Ay, di ka ko mamasaksakitan Ang kasla imposible nga min nga arman na tikasken ka. Ay na, amo kunti kayat mo asawan, Mia. Gaputaan dayo ang natataar ni Rio ang maidilig iti rupak. Saan na ka may bagay kan kuana, ta saan na ka napintas, kasta ka di. Kwa, friend. No kayat mo ipakita ka amin kan kadagiti conversation me. Tapno mapanagnakam nga iso tinagaram kanya. Ay, saanan, Ellen? Mala, sapay la ko mga road, tamatagi na yun ti kinaragsak yu iti nobyom, Ellen. Kasanungay, agawid ta ka din, Rio. Nalpas tamad tan anangan. Wan Ellen, ang agbayad tapay. Wan gaya. Limagasot kayam to yun na itugot ko akwartak. Mabali na bumurudak pa iti pang nayon ko. Ta mga no agkurang. Ha? Ay, wana. Adto ti limagasot. Inayon mon. Ay di amanak Ellen. Pasensya ka na. Di bale, bayadak to. Ay na, saanan? Share ko daytan, Rio. Ha? Ay, nagyamanak nga ron Ang no dasukli na. Itad kumutlakin ka. Ay na, kundi date ka nga mawamot trabaho, Rio. Oraya, tamang opisina mo't denobyak na nang. Agsusweldo iti binulan. Kat, gaputad da trabaho tinobyam, awamot tan plano magsapol iti trabaho. Agtrabaho ka mata, tapno sana nakababay ni Jay Nobyam. Imbagakmat ka ni Ellen adya blesak. Hanggang kinayat nakmat lata. Tas siyempre, guwapo to'y anak yun na nang. Day to'y tarmas ko iti biyag. Jakamukan ka. Kababain ka iti kasta nga raramidam. Kababain iti pa kay kamangam to. Anyalat sa wandakan kan ngay no jables ka sumango kadakwada. May mayat kumamalang no adama ko na trabaho. Awan nga ron ti mayat na ma-applyan na nang. Sana bale, taaga brudak to. Mangal alak lang ti timing. Namin nanon nga imbagam ti kasta. Namin rebunsan. Ang magpatingga ka malay ti sao-sao.
Aksyon na ma. Lumakay kan nga mawampay la turnong mau. Kasano ngay no mga asawa ka. Anya to sa ramin to nagkasar ka ngay. Sana siya tiyag problema iti dahi tananang isuda No asino tiyag da trabaho ken kwartana, iso tiyag gastos. Nang, agkasar kamin ka ni Rio. Ay saan? Jak kayat dayjay a Rio para ken ka anak ko. Agbalin kalaada ka kaase itisidong na no iso ti pakiasawaam. Ay ayatak ni Rio, nanang. Amaw ka naawis kala iti kinataer na. Iso hakas tatikunam. Ngam, anyat maalalam iti kinagwapo no sadot met. Kat agbalbaliw to Gumagat to. Nang runa numadaan kamin to iti anak. Aguray pa'y deta kasar-kasar. Ibagbaga kun anak ko. Agtuok kanto no dayjay ariyo ti pakiasawaam kunakmanen. Napadas kun ti kasta. Iso nga amok ti mabali na mapasamak. Agsaukay man ako nakon. Katagpay sumay. Idi sakbay ang nagasawa kami iti amam. Adda idi imuna ang nakalivin ko. Sadot alalaki. Gwapo nga agpaisaw. Ang may na nakaginginad titigtig na ina. Ultimo mangilaba iti brief na di na pa'y maarabid. Pudno, naanusak idi damo. Ang midyag baybayagay awanen. Ang napalinen akal baryok na jay. Narigat akabalay ti sadot kunamsa. Basta, ni Rio lang tay ayatek. Iso ti kayat ko apakyasawaan. Awanan ti dadumapay. Makamo ka nga rod. Ang pasensya, tadyak kayat nga agkasar kayo. Kasano kami nga rod ang makapagganangay no diyo kayat nga agkasar kami. Ay, baka mo kayo mo na. Problema yun daytan. Agden na talatan Nauray saan ta pa yan nagkasar, Ellen? Kapilitan Tadimot kayat ni nanang agkasarta. Nakapilpili mo't dadya nga inam. Iparupa na launa ti di na panangayat kanyak nagbali na manugang. Kunamod lang prinsesa kamot nga anak na. Pasensya ka ni Ellen Ang mading amin tinakam ko itar aramidan ti inam. Kunamot lang asino kamot na nakapintasan. Takas jacket din ti ibagbaga na. Pagan anok kumamot nga agbalin akatugangan ngay. Ala, baybay amo ni nanang. Di mo ni kaskaso. Panunutan takit dino sa dino ti pagnaagdanta. Jak kayat ti adda kabalay na. Jak kayat ti inam akabalay. No kasta, ije balayo ti pagnaadanta. Saan? Jak matla kayat akabalay ti inak. Tas sa umot la sa uray jaya kas iti inam. Pagnaadanta nga rodan ngay. Agabang tan Oray ta damot trabahom. Oray din nalakala ti abangan ta. Tapno saan ta amarigatan. Sige nga rod Rio. Ay di amanak man na, Helen. Ngamin, oray jablesak. Kayat naklata. Wan, sigud mat nga amok dayta. Taimpak pakaunamon nga imbaga dayta kanyak. Di kanto nga ta maupay kanyak nga oray awan trabaho. Wan ka di ka madanagan. Agtali na agti panagayat ko ken ka. Ket no addanton anak ta, oray agaw awir tula ang taramide mo Baya amasyak dag trabaho, ta para balay kalatan, Rio. Ken, kumusta nga iti adda ka din nana, Ellen? Naragsak Amiya. Nasingput mutla ka di dayjay Rio? Kuun saan la agwapo, nasingpet pa. Ay, kat nasaya at nga rod ano kasta. May mayat kumamot laeng no agkasar kayon. Tani, agdenden na kayon. Awam pa'y urnong ni Rio, friend. Kan may saan matla kayat ti na ka makikasarak kan guana. Angam na dala kwartami ako, ilimod min ati pa nagkasarmi. No kasta, talaga adi na kayat ni Rio aparakin ka, Ellen? Wen nga rod. Di kidagyaman ta na ngayat kanya kakaskin ni Rio. Dandani ako magbakan kat. Nawan ni Rio ang nagaram kanyak. Rio, agreeing ka man. Rio. Apay, Ellen. Bumangon ka mamat. Si kamamot agluto iti pamigatan. Tapno saan na kamala daw iti trabaho.
Anya ka mo dahil talat iriring mo kanyak. Ha? Kay imasan ti turog disturbon nak. Inkagluton tay turog ko pay. Nasa papaya pa nagriing ti kasto nga oras. Ha? Ay, handa ka gaya man, Ellen, bakit? Apayan niya turasan. Ay na, unay matikas tang aramid mo, Rio. Malaman ngam kariring mo pailaan. Napanugak nga ron itay, isa naiturog ko. Ala, sumrakan. Anya matan. Anya ko matipa ka banugam ngay. Napanugak ang nagtugtugaw ang nagbuybuya ah. Makabanug ba't nagtugtugaw kahit kunamsa? Ay, jakamukan ka. Kastamla ka na yunan. Tunggal sumang putak dito'y balay. Kariring mo. Sigurado, di ka pala nakainaw kan nakaluto. Ay, saan pa ya talaga ah? Tabi si ak itay ngagbuybuya. Ado nga minti binuya ka live aboxing. Ay, kain ka nga nagluto na tanim mabisina kon. Madamdamamat basit ah, tanay. Kariring ka. Ang murmurayak pa yung matbasit ah. Oh, Rio, agring ka man. Ay, handa kayo ba't gayam na lang? Unay matikas tang itsura mo na nakaturog dito isupa. Nakalukat to dagusyaw. Hinton sinarag da kadagitag tatakaw awanan na. Nakimus kumami na nakagawaan nyo dito. Kasla kalamanti ka maturog. May turog kumutang tinagboya ti live aboxing. Kastalatan taramid mau. Agbuya, maturog, mangan ka nagsikawil. Ay, mayat tibiyag mau. Kasla ka senyorito dito dagusyaw. Anyat gagarayo aya. Apeng may kayo. Oray kumano mangtad kayo iti kwartayo. Imbis na siya kumati kami ti kwarta. Saan ta si kamat ti dumawat kanyak? Di mo latultuladan di kasinsin mo ni Elmer. Naggagat ngagtrabaho. Pasaray ag overtime pa ngagtrabaho. Tayo ornongan na ti panagkasarday tinubya na. Ido madak kanin San Elmer. Taagduma kami ti prinsipyo ti biyag. Di kay katagyaman ta nakatumpunga kiti profesional nga asawa. Sana marigatan to'y anak yaw ngagtrabaho. Naa! Hey, bumangon ka kaditan, tayong kagluton. Tapno no sumang pa di asawam ka day talamangan mataramidan nan. Naimimas ti luto na. Sana bale, ta adopay tayo kilaban. Nalalaing di manugang yung agluto ngam siya. Ay, hanya matikas tayo pagtanganan. Kada sumangpot ti tao nakawarwara. Naggulo. Di ka pa'y makadalos mo dito'y dagusta. Nagbasit lang arudan, di ka pa'y makaisimpamot, Rio. Di ka gungat ah. Ibagam iti nasayaat. Kan di ka man kasla kalaingan nga agsasaw. Ta sigod mo't nga amo, masaan ka man nagdalos iti balay. Anyat amok di tangay. Kat, kastamlata ka na yunan. Nanyat ka ugalim, hindi baro ka, awawita, maging galumakay ka. Di mon baliwan, ti kasta nga ugalim. Panunutam kumamot, Rio. Mabambanugak nga gap-gapoy di opisina. Kalpasan na, nagrugit abalay ti sang putak. Ay, mangilngilaw pa dagiti plato asaan na may inawan. Siyak pa'y tagluto. Ultimo aglaba, di mo pa'y maramid. Amang ano ti kayat mo, yalaan ka pa iti katulong mo. Wala, aramidag amin na kita. Basta tangdanan nak. Anya, pailang. Una, parehas na matlaang no mga laki ti babaunan. Tangdanan matlaang. Isasyaklaangan at ipangtadam iti itangdan mo. Anya? Ay, nagsakit ti sikat ko ah. Napanuga ka naglaba. Nagrigat naglaba. Hinakagtrabahon, Rio. Tay tangdan ko naglaba. Di mo lipatan nga ibatay. Kan nagdalusa kita eh. Kinirkirak amin na rugit iti suli. Kan nagluto akpay. Kan sinibugak pa iti basit ang masitas mo. Aday tati kwarta. Sige, mapanakon. Kanwan gayam. Kita amtuman no niya ti remedyo di tawa di kusina. Naikatsamo di may sa bisagranan. No kabahal na masukatan ti bisagrana, sukatamon. Ikanak nga roti ti igatan ko iti bisagra ah. Antoy. Kantay tangdan ko amang yaramid ngay. Sana kaskarina ti paparamid mo. Isa tangdanan nak ah. Tay sumat lang. No iparamid mo iti sabali, tangdanan mo't lang. Agawit ka ka din, Mia.
Wen ta pa nag-aawid mo tan Ellen. Apay, ada ka di pangawisam kanya? Awan matkit di. Ngam siyak kumati umay pay lay balayo. Umayak man pay lagi stambay ijay friend. Agpalabas sakit oras si balayo. Ay, wen urayan nak nga rod, ta isimpaklaan jay table ko, wen. Mangrabi ka dito yan, Ellen. Ado tilinuto ni Papang amakan. Ala, nakababain, Mia. Agawid ako na madamdama. Di ka kanyag babayin, Ellen. Nabayagan nga kuy-kuyong kayo itiyanak ko. Mabayin ka pa ilaan. Ala, sige nga ron, tata. O sige, ta agao akon, ta mangantayokit de. No kasta, ni papang mo ti para dalos kan para luto dito balayo, Mia. Wen Ellen, ay na, edi si bibiyag pa'y day di mamang. Ati wen ani Papang nga agtrabaho iti yung nagtibalay. Mas tawak ngamin. Nagdalos dito yung nagtibalayo. Damo ka kada katulong yung amawan mo't kayam. Nasingput ti amak, Ellen. Nagagat. Kat no ilablabaan nakpay. Anya? Wow! Naggasat ka matan. Tada amamamang ilablabakan ka? Wen nga rod, friend. Naswerte ak. Kan, naswerte mo't day di mamang ko. Ngamin, saan apulos ngagtrabaho dito yung nagtibalay. Ni Papang amin. Kasta kaya? Ang amamom, kasla saan na lumaklakay ti amam. Kasla inauna lakabsat mo. Ha? Wen nga rod, ado ti mangibagbagay ti kastylen. Baby face nga mina talaga ti amak. Naimbagmad ta nakalagip ka nagawid, Ellen. Kunak no nang lipat kan. Ay, umayak man nag-relax nanang. Na, kaslaki mutong kamay tanak ko. Gapon samot iti konsumisyon daytan. Aglalaukan na nanang. Gapo iti asawa man niya. Ibaga man ti agpaiso kanyak. Aklonak nanang. Uwan. Grabe ti kinasadot na. No adaramidan na iti yung nagtibalay. Agpatangdan pa'y kanyak. Makitam. Di husto ti kunakken kay di. Naimbaglakit din tadyak imanugot nga kasar kayo. Anyangay. O di mapamniknikam itan dagiti imbagbagakken kay ti kalabas anak ko. No nagsweldo kan, ikanak mo itanay. Kakaasyak amang ilablabay ti kawas mo. Ay, masapul pa'y laayatang danan kakaawang mo trabaho. Kat dahito yung arudan ti trabaho. Ibingayan ak mo iti sweldo ma. Tapno nagagitak nga agdalos dito balay. Kas kada agluto iti lamutam. Sa anak pa nagsweldo. Na-delay ti sweldo mi ita. Sika pa lang arot ti agluto Masadutak. Aginanak mo. Rabiin. Ngam awan pa ni Ellen. Ayan na nga tan. Di na mat-replyan ti text ko. Awagak man langan. Hello, Rio. Ayan mo ngay. Rabiin. Awan pa'y naluto amakan. Mabisina kon. Ay, kwa. Agdaak dito balay ti katrabahwak. Makipanganak dito yan. Isang agluto ka ni ti kanam. Kandi na kurayan ang tabangan na makiturugak dito yan. Anya? Anya mo't tikas nga aramid mon. Kasla ka mo't balasangan. Apay dinak pampanunutan nakabalay mo. Nanay malublubog magaan ta cellphone kon. Agof dito yan. Hello? Ellen? Nagloko na di babae. Sumangput kan tulang. Dakas ka kanyak. Anya? Saan na nagawawid ta asawa mi jay dagusyo kunam? Wala nang. Talo aldawan. Nanay, apay ngay. Pagawawidan na kanungay. Iji ka no balay ti katrabahuan na nanang. Apay nga tangay. Ay, amangan no naumakan kan. Amangan no dan kasukat mo anak ko. Imposible Maaramid na ayat ti mangisukat kanyak kat lavnak day jay. Makasarak pa'y ayat ti kas kanyak kataer. Awaran.
Siyak lang tinailawan kan kuha na agwapo. Mamom nga raod. Apay tanggal mo ay atirik na. Ura sino mat siguro babae ti agsa di tibiyang na talaga mauma. Ura man gwapo maamin na gwapo no sadut kamot. Awan serbina Rio. Hello, Ellen. Apay nga, yakas ta tiyar aramidam. Ibaga ma, no naumakan kanyak, tap no amok tiyar aramidag. No sinaanak, ayos lang. Awan nasakit bakrang ko. Ha? Sigurado ka ha? Ha? Anyat kaya't maasawan? Ay, kwa. Lading ita Rio. Ngam agsina talangan. Anya? Sumapol kan iti sa bali nga asawaang. Diya ko nagawid di tadagusta, tadan sa bali pag naidak. Apay nga, yakas tati ibagbagam. Kunam ay ayatan nak. Kunam di kan tumauma kanyak. Ay, sorry no, Jack matakdiran nagitagkarikan ka. Ngam tao aklaang Rio. Ngagpatingga ti pasensya na. Sorry ha. Ngam sana ko na naragsak iti danang. Iswasardangan na ko nga wag-awagan. Bye. Hello? Ellen? Hello? Mia, ada ka di pa ni Ellen dito opisina nyo? Ha? Kwa? Uwan, ngam... Gido, honey. Itay ka kadipay nga guru-uray di tiruar. Ha? Saan matunay, honey? Eksakto lang. Anya ti kaya tasawon na ito eh. Rio, please. Di ka kumagis kang dalot ito eh. Agparbang ka. Di mo't nagsina kayon ka ni Ellen? Awan nga rodon ti karbangam amang riribok kan kwa na. Nanang... Anya nga, di husto jay kunak. Nauman kan ka ni Ellen. Kampante kalaunay nga may napagpatpatayan na kalaunay. Ang aman niya nga ay pinanawan na kan. Balang kantis na dya babae. Idarom ko. Insukat na kitilaklakay nga dayong amsyak nanang. Inalilaw nak. Agdarumak. Anya kumatilaban mo iti day takit saan kayo mo ta nagkasar. Nanang. Agbalbaliw ka nga minan. Agagagat kan. Agtrabaho ka. Tapno inton mga sawa ka manan sandakan ngay sukat. Angam no kayat mo ti maisuksukat akanayon. Ala agsadot-sadot ka mata kanayon anak ko. Nang rignaak kadagiti imbalbalakad di nakkanyak. No pa'y narigat nga plonan ngampud no. Nasakita na kiti usto gapuiti naramid te ex ko kanyak. Jack na mininamnama nga isukat na kiti sabali ta nagkampante hasyak laang ti pagpatpatayan na alalaki. Nangamin nariknak no kasano ti pan na kainlab na kanyak kiti kalabas. Ngam ore kasano gayam ti kinataro mo. Nawan kan ka te ugalya sapsapulan ti may sa babae. Maharamid na latta ti mangisukat kan ka. Ngam kit di aminado akasyak tayan ti kamali. Iso amani po di din yung kagumak ti nagsapul iti trabaho kat naggagagat akon. Alakastan, tugayim mo, Rio. Thank you for watching. Don't forget to subscribe.